gipahinumduman ta mahitungod sa panaw sa kinabuhi sa katawhan sa Dios, the Old Testament people. Nga diin atong nadungog nga si Moises mao'y nangulo sa katawhan sa Dios pagawas gikan sa ilang pagkabinilanggo sa mga Ehiptohanon. Kay gitan-aw man to nila mga igsuon nga dito sa Ehipto madili man sila makahatag og pagdayeg sa Dios o makapahari sa Dios sa ilang kinabuhi tungod kay ubos man sila sa mando ug mabalaod sa mga Ehiptohanon nga sukwahi sa kabubuton sa Dios ni Abraham, sa Dios ni Isaac ug sa Dios ni Jacob. Mao nga nangandoy sila nga unta mahawa sila og makapuyo sila usa ka dapit nga diin adto ilang ikapadayag ang pagpahari sa Dios. Ug tuod man kini natuman. Gihawa sila muna itong nadungog sa Deuteronomio sa first reading. Unya gihadto sila sa yuta sa Saad. Naasa man yung yuta sa Saad nila. Mao na ang gipuy-an ron kanang sa Jerusalem ron ba? Israel nga perting gubuta. Kay magsigi sila gubot sa Palestinian. Nga naman, kay pareho silang muklaim nga ilaha ginang yuta. Ang Palestinians muklaim nga ilang yuta politically. Insakto man pod, politically kay kung kabalot sa istorya mao man na ang old Kanaan, karaan nga Kanaan. Nya sila man ang unang mga lumulupyo dihan dapita. Na kay unsaon man pod nga kanang yutaa kanang dapita mao man po'y gisaad sa Dios. Alang nila mga Israeli pod religiously ni-claim po sila ni anak, which is also true. So parehong tinuod, kinsa kay insakto nilang doon, puro man sila insakto gyud. Yang anong gitugutan man ni sa Ginoo mga igsuon, kay aron unta mag-amgo unta ang tanan, nga kung mubalik ta sa creation account, sa wa pa buhata ang tao, unang gibuhat sa Dios ang kalibutan. So ang tagiya, sa kalibutan ang Dios. Yang man niya buhat sa kalibutan, gibuhat ang tao, gipapuyo rata. Ya, dinita makapuyos usag-usa. Mobita naman yun, hangtod nga naapa atong consciousness nga tribalism. Nga dili ta magpahari sa Dios sa atong kinabuhi, di yun ta magmalinawon. Kaya yahay matagpangangkon og dili ato Pero kung magpahari ta sa Dios, malinawon yun ta, kay we can allow everybody to exist. Kaya ang Diyos man ang ato ang Pangulo ug Hari. Well, anyway, unsay planos Ginoo, mura na ato ron na siyang iampog apil, no? So, mo na diha mangison, yuta, padulong sa yuta sa Saad. O ato pong nadungog sa paghulagway nga ang ilang panaw padulong sa yuta sa Saad, nikabat o kapatan katuig, 40 years. Di mo ng 40 years, no? Unya, dili to sayon. Kadaghan sila mga kalisdanan o mga kapaitan, mga pagsulay. Nya sumala pa sa Book of Deuteronomy, gituyo to sa Dios aron nga sila makaamgo og Dios. In other words, ang ilang panaw dahil panaw sa paghinlo, purification. Nga ma-purify sila sa kultura, kinaiya o values nga ilang na-imbibe, na angko nila sa dito pa sila sa Ehipto, aron nga kung kini mahinlo na, mapure na ang ilaha nga pagdayeg o pagsimba o pagpahari sa Dios. So journey of purification dahil ni mga igsoon. Unya, sila gabagulbol po, kay usap man patyon midinis kami ngawan, kay dili man sila makapananom, kay kapanaw man sila, so sa ilang kanon. Nya dinhi gipasabtag gyapon ta sa Deuteronomy, nga wala pasagdahi ang iyang katawan na ang Dios nagauban kanila, nagagiya kanila silang panaw og labaw sa tanan maoy nagpakaon, nagalima nila, gitagaan silang mana. Aron pinaagi sa mana mao ni ang mo sustain, mo palahutay nila nga makaabot sila sa yuta sa Saad. Nya pangutana, unsa may labot na to ani? Nganong ato maning gisgutan? Kay muni pagpahinumdum nato mga igsoon nga sa pagdawat nato ni Kristo sa atong kinabuhi,
Gani si Kristo gihulagway nga mao ang Moises sa bag-ong katawhan sa Dios. Kita pod pareho ta sa Old Testament people nga nagpanaw po ta padulong sa yuta sa saad. Nagasugod ta, gihawas ta. Asa man ta gihawas? Mobita na sa pagdawat tato ni Kristo sa atong kinabuhi mga igsoon, gihawas ta gikan sa salang panulundon. Mao na siya, mao na sa bunyag, gipapas ang salang panulundon kay midawat ta ni Kristo og nangandoy og nagadamgo nga magkinabuhi ta dina sa atong pakigiusan ni Kristo aron nga makasulod ta sa yuta sa saad din adto ta dad-on ni Kristo mga igsoon. Kabalo mo asa ang atong yuta sa saad nga gisaad ni Kristo? Wala ni ining kalibutan na. Kay ngano, mamiya ra maputa dinhi. Kabahin man is atong panaw padulong sa yuta sa saad. Asa man atong yuta sa saad? Ang langit sa kinabuhing dayon. Naadinha mga igsoon ato tadadon sa atong Ginoong Hesus. Unya padulong dito sa yuta sa saad aron makasulod ta sa langit, mao nang i-purify ta. So muna ang atong pagpakabuhi dinhi sa kalibutan mga igsoon is paghinlo, purifying sa atong kaugalingon. Asa man ta maghinlo? Sa kinaiya, sa pamatasan, sa balyos, sa salang panulundon. Maubita na nga sa atong pagpaningkamot, pagkinabuhi sa pagtulunan ni Kristo, maunay paghinlo nato sa salang panulundon. Mao na og muhunong na ganit nagpaningkamot, pagkinabuhi sa pagtulunan og dalan sa kinabuhi ni Kristo may isoon, chances ana mubalik ta pagpakabuhi sa salang panulundon. Mauni atong panaw. Unya sama sa karaang katawhan, naapod tay mga pagsulay, mga kasakitan, kapaitan, kalisdanan, tumong aron nga mo muhingkod ug molig-on ang ato pagtug pagsalig og Dios. Muna gingon nga dili ta mabuhi sa panlamang kundili sa pulong sa Dios. Muna gyud dituro nimi, di pareho kayo no? Unya sama pos karaang katawan sa Israel nga gipagatagaan sila pagkaon aron mo kalahutay sila ang mana. Kita pod aron makalahutay ta o makasuluta sa yuta sa saad, dapat gipakaon ang atong Ginoong Hesus. Unsa may pagkaon nga iyang gihatag nato? O muni atong gisaulog karon, muni gisgutan sa ato ang ebanghelyo, ang iyang lawas, gihimong kalanon. Mutang ningon atong Ginoong Hesus no, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. O muna siya, unya ang kanang mao nga paniyang gisgutan, mao di iyang lawas, iyang unod. Muna ni sa ang mukaon, sultihan ko kamo kung dili kamo mukaon sa unod sa nagsataw, ug dili minom sa dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Muna gabagulbol ang mga tao nga wala, mutuo niya. Saom na ito pagkaon siyang unod. Mao podrong panahon na. Ang mga tao nga pagtong Kristo, may upadag, saan na ito pagkaon na ng unod ni Kristo? Nga na mas Kristo. Baro makasabutaan ni mga igsoon, nga makakaon na dahil ta siyang unod, balik tas katapusang panihapon. Kadumdum mo, nga atong gisaulog, paghandom nato siya katapusang panihapon, nga sa gabi sa gibudian, mikuha siya og pan. Mipasalamat sa Dios, mipikas, og mihatag nato siya mga tinunan, og miingon. Dawata ninyo kini o kana kamo kini ang akong lawas. Mauday na. Asa man nato na makita o makaon, asa man? Lah, wa mo kabalog asa? O dinhi sa Santos nga misa. Maubita na nga ang atong simbahan mga igsoon kung tinuod ta nga sakop aning simbahan na. Nagiya ka nato, naghatag og balaod, mo kunay una niyang balaod, unsay unang balaod? Nga mosimba ta sa tanang adlaw, Domingo og pistang iglilihi. Aron nga sa matag simba nato, dili lamang kay atong gihandom atong Ginoong Hesus, dili lamang kay namati ta sa iyang pulong, kundi aron ato siyang kanon.
ato siyang kanon. Kaysa mang matuod nga kalanon mo na mo kalawatan niya. Muna pagsimba na to, di lang paigo nga, ni ata physically, naglingkod-lingkod din na, naminaw din eh. Kinahanglang mga lawat, gyutato ko siyang kalawaton, aron mahingpit ang atong pagsimba. Kaya kung magsimba lang ta, niya dili ta mo kalawat, kulang. Na kay sagrado man si Kristo mga igsoon. Muna kay sagrado man siya, balaan man siya, munang aron makakalawatan niya, munang pagsugod nato sa kasaulugan, na atay confession, gitawag generic confession. Mangumpisal ta, kaya aron nga, muna atong spiritual preparation, aron makakalawata. Dini ka na ba mitang, nagakumpisal ako sa Dios, muna atong confession, pagkuman anak, di ba, muhatag absolution ang pare, o di magaling kantahon na, kami nakasala kanimo. Muna atong confession. Mabito ng dili maayo, kung musimba ta, dili ta kaabot sa confession, kaya dili ta maandam spiritually, magsitag paulahi. Tinoda na, saan na ito pang spiritual preparation nga, wa man ta mangumpisal, aron ta makakalawat. Mo nang dili kay sagrado man dahil si Kristo mga igsoon, mao na nga, kinangla pag-ani po na to, dispose po ta pagdawat sa sagrado. Mabita ng usa sa disiplina sa pagtuo sa atong sibahan, ang mga sakop nining simbahan ng nagkinabuhig minyo nga wala makasal sa simbahan, gitawag og mansibado. Unsa man ang mansibado? Muna sa Spanish, manchado. Ato pa di na pure. Muna nga kanang mga mansibado, ang sanksyon ana sa atong simbahan dili pakalawaton. Ngano man, kay magdugang magkagsala, sala na daan ang wa ka magpakasal sa simbahan, nya mo kalawat pag ka sa sagrado. Kinahanglan manata sa disposal mga igsoon. Pero ang mga mansibado, simba raguta, aron magiyahan ta. Kaya mo totally kawala ta, pero ay lasag pangalawat. Unya ra pangalawat kon makasal na simbahan, di lang ta magpakaaron ingnon pa. Let us be honest sa atong kaugalingon. Kaya panaw magkahata sa yuta sa saad. Mobita na aron makasulot ta sa yuta sa saad, dunay requirement. Dili ta makapagusto, dili ta mo'y makabuot unsaon na to makasulod dito. So unsa may requirement dito? Nga may sama tang Kristo. Unsa man magkinabuhi ta sa tuuran. Munang magmaligdong ta. Munang mga gestures ani ang ato mga kinaiya. Nga kung tinud-anay bagutang nagligdong. So pananglitan. Og mutambong tagparte, katugong sinaligan mo isinina, unyag maani dinhi mantinilan ra. May baron, sagrado man kaanas Kristo. Nga kamatuuran din, dako kang laki, magsinina kag binabayi, nya mga lawat pagod ka. Kaya kabalong magsuon kitang tao ang atong mga pagpanamit, the way ta manamit, maunay gahulagway, unsay balyo nga ni adinin ato. Munang bayi ka, magbinalaki, kahit kung kay fashion, there's nothing wrong with fashion. What makes it wrong? Kung ato nang i-deny ang kamatuuran sa atong pagkatao, naa din na ang wrong, mga igsoon. Na kay musulod magkata sa kuan, yuta saan ang langit, di maning kamuta, dili ba? Mobita lang pagkanon ta, pagkalawaton ta, nga naman, karon mo sustita, para kung atong gikaon ba mga igsoon ba, kalabang we become what we eat. Mo na, we become what we eat. Talawa ng mga untag tamis, na sobrang tamis. O sa may tabo, atong lawas, diabetison. Kay we become what we eat. Mukaon po kag tagas po uric, di kaon mo, di huboy po. Kaya mo nis pagpahinumdum na to mga igsoon. Nga kunon sa atong gikaon, muabuno na sa atong lawas. Maupod ang atong pagkatao, mukalawatan ni Kristo, aron we become what we eat. May sama ta ni Kristo. Nga sa ato pa, kung si Kristo matuod nga tao, naningkamot nga makasulod sa langit, maunang iyahang gibuntog ang tintal sa yawa, iyang gibalibaran,
maupo ni atong paningkamutan, dili kay magpauraray ta sa kaaway sa Dios. Atong paningkamutan pagbuntog, pero kung di gyud nato mapildi gyud ta sa atong kahuyang, mabitan ang atong Ginoong Hesus, gabilin nato og usa ka kasaulugan aron sa matag kahilukapa nato ato ning saulugon aron nga unta makahatag nig bag-ong paglaom nato, a fresh start aron makapadayon mula hutay ta padulong sa yuta sa saad. Unsa man ang sakramento sa confession. Pero wa naman po'y mangumpisa rong panahon na. Nga naman, kawa naman po'y sala. Kaya mas mutuo matas kakalibutan, may gumang, it's okay, it's all right. So kung everything is okay and all right, unsaon man nato pagsulod sa yuta sa saad? Nya mao man ni ang blunder, mo ni ang ilad, panlimbong sa yawa. That everything is okay and all right. Bisan kung supak sa kabubuton sa Dios, mga igsoon. But for us believers, nga nangandoy ta makasulod sa yuta sa saad, everything is not okay, is not all right. If it is okay and it's all right, kay mo na pagpahinumdom nato, mga igsoon. Unya napailaing gipahinumdom pagyud nato sa ikaduhang pagbasa nato, no, sa unang sulat ngadto sa Korinto, unsay giingon ni San Pablo, sa pagkalawat nato ni Kristo, maurang lawasa ang atong gikaon, si Kristo ra. Muna sa atong pagkayusan ni Kristo, nahimo putang lawas ni Kristo. We become His mystical body. Muna nga sa atong pagkayusan ni Kristo, kinahanglan kayo sa kalawas naman ta, muna maghiusa ta. Muna iyang giingon nga, kaya masama taglawas, nga atong partes lawas, dili makaingon nga, ang usa ka parte nga wa ko'y labot sa lawas, kay kabahin man ta, kinahanglan mangin labot gyud ta gyud. Maubitan ang atong simbahan karon sa Vaticano II, mga igsoon, gaisgot nga tukuron pag-usab ang atong simbahan, mao nang ang atong modelos pagkasimbahan is ang basic ecclesial community, BEC, aron nga pagpaamgo nato nga usa day ta kakatawhan nga nagpanaw, usa ta kalawas, community consciousness. Nganong kani may kuan mga igsoon, gipanghingusgan to counter sa kultura karon sa kalibutan nga walay community, gipatay ang atong community consciousness kay ang sentro ako. Personal nako ni ako ning kaugalingon, ako rang siguroon. Natara taganta mo mga example, mga igsoon, kinaiya nga walay community, kaugalingon ray gitan-aw. Kanang di kabalong mo parking. Munay mga taong walay community. Kay kung naa kay community, imong tan-awon kung pagparking sa imong siyanan, wa ba ka makahasol sa ubang mga tao nga napay laing umalagi. Maunay community. Pero kung wala ka nang huna-hunaa, imo ra kaugalingon imong gisiguro. Munang nimo kang dalo sa imong kaugalingon. Wala kay community. Napailain mga igsoon, wa man ta didi mo kanta ka kay singkuhan ka. Kanta diyo. Pero ini katulog na ganin, nadang na nangatulog, hilom na kay naaman tay community. Pero nangatulog na mga tao, saba lang gyapon. Kana wa gunay community, mga igsoon. Kaugalingon ray gitan-aw ana. Mobitan nang gipasabtan ta ani karon tungod kay kung maginusara ra ta nga magpanaw sa kinabuhi, kinsa may mubadlong nato, kinsa may musulti nato, butugan nga paimpirno ning atong binuhatan. Muna gitawag tag-isip usa ka katawhan aron magtinabangay ta. Nga malangi ta, maghiusa ta. Pero karon unsa man? Og naay mo badlong nato, sus kanindot unta kag naay mo badlong. Uy, salamat miguha nga imo kong gibadlong kay sus maimpirno gud ay ko ani kay magpalangit man ta ko. Nya karon napabanang huna-huna. Ngano mo badlong man kanako? Imong kwarta na akong gipalit og sigarilyo. Ikay kapakaon ako. Usaon man nato pagsulod ani ron sa yuta sa saad kung mao nay atong kinaiya.
Muna mga igsoon, manginaotang ni pagsaulog nato karon sa Corpus Christi, sa body of Christ, mga igsoon. Kaning gipahinumdum nato karon nga si Kristo di ay mao ang matuod nga kalanon, o nga sa pagkaon nato niya kita po nahiusan niya nahimot ang iyang lawas. Then padayon ta nga magpanaw with this consciousness nga ato yung kalawaton si Kristo aron maoy mo palahutay nato, makasulod ta niya anang Pinoy-anan nga iyang gisaad kanato uban sa atong langiton kaman, di ba? Ningon maato Ginoong Hesus, salig kamo sa Dios o salig usab kanako, kay sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug ako moadto aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Aron asa ako adto usab kamo. Di ba? Nakadumduman ang pagtulon-anan niya. Mauna ang yuta sa saad, mga igsoon. Muna ang manginaot kita nga sa atong pagpakabuhi ng kalibutan na sa atong panaw, atong ligunon ang atong pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesus aron malig-on ta nga magpunting sa atong pagpakabuhi ding kalibuhia sa yuta sa saad nga iyang buot nga ato nga puy-an sa kinatumyan sa atong panaw. Nya padayon ta maningkamot ra gyud ta isip usa ka katawhan, magtinabangay ta kay kita man ang lawas ni Kristo. Panginaot nga sa ato nga pagbalaan sa atong kinabuhi, makasulod ta sa yuta sa saad ang langit sa kinabuhing dayon. Amen.